Mayong buntag kaninyong tanan. O sa mga atong kaigsuunan nga nasa online karon o magatanaw ni maong uh, ah, panimbahon ang Ginoo maga uh, uban usab kaninyo. Ni aging Domingo, giwali ni Attorney Luisro, mahitungod may tungod sa ang Diyos mao atong sanctifier ang magbabalaan kay dunay series karong bulana, naguna kita nga si Jesus mao atong manluluwas o ang logo simbolo dia mo ang cross unya si Jesus mao atong magbabalaan ang hugasanan dako man na siyang kawa nga istad oh ini sulod nimo sa templo kaniadto manghugas o karon si Jesus ang atong mananambal Jesus is our healer pero magaampo na kita Ginong Diyos ning takna sa kabuntagon karon nagadool na, na usab kami diya kanimo uban sa pagampo ug pagila nga ikaw among buhi nga Dios gamhanan ug makaayo sa bisan unsa nga mga balatian among ginatugyan kanimo among panimbahon karon nga ikaw magagigiya gayud kanamo ug ang imong balaan nga espiritu magalihok gayud kanamong tanan sa ngalan ni Jesus, among Ginoo ug manluluwas amen Si Jesus ang atong mananambal. Doon ay pangutana. Ang pangutana, mao kini. Doon na pa ba kahay milagro nga mahitabo sa atong panahon karon? Kay doon ay mga kristuhanon nga dili na kayo mo milagro Ilabi na ang ilang doktrina nga ang milagro kaniadto daw na naitabo karon wala na kay nanamanta sa siyensya ug modernong panahon halos wala na may imposible sa siyensya pero sa mga nagtuo og milagro sultihan ko kamo niadtong 2003 sa diyang nag-intern ko sa Tondo Usa ka elder rindo nga dunay mato nga testimonya mahitungod sa yang asawa nga gitaningan sa doktor ingon e sa doktor Brad pipila na lang kabulan ang kinabuhi sa imong asawa So ingon e yak kong mao mana unsa pa may akong dugayan sa ospital magtalagad na lang ko nga mamatay akong asawa diri sa ospital kay doon na na may taning yang kinabuhi. Siguro mga upat unom na lang to bulan gisulti sa doktor niya. Siya ako na ipagawas akong asawa, magasto na ko doon, mamatay raman ng yapon. Pero yun niya, dili man ka ang Diyos, dili man ka Diyos doktor. So, e, eh, uli niya, yung asawa, nga naghulat sa taning, pero, wa man mamatay. Pila katuig ng labay, na ayaw man sa iyang stage 4 nga cancer. O tawag ni Mwana, dili ito, milagro. Oh. Uli siya. Nahinumduman niya ang gibuhat ni Isaiah. Naghangyo sa Diyos. Nagpakiluoy. Nagprayer o fasting siya. Gino, kung, yung ginoo gino, kung, imo man yung kabubuton, nga kuhaon ni mga akong asawa, ako naman ang madawat. Pero kung, doon na pa'y kaayuhan yung sakit, nagatuo ko nga yung musang ayuhon. Oo. Oh. Ang tinuod. Huwag mamatay ang asawa, oy. Pila katuig ng labay, ganit siguro nga karon. Wala ako ka-update, basig buhi pa. Munang, ako mo to, yung milagro. Nga ang ginoo, makaayog yapog balatian. O doon na yung mga testimonya, usap sa ato mga misyonare, dito sa mga laing nasod, dito sa mga bukid-bukid, sa mga sityo, dili makaadto sa mga ospital, ya yeah, mga doktor dito, mga kwak doktora, ang nila ang mga masakiton, kanina na mga balatian, pati sila, ah, kay Dini sa Pilipinas, wala sila ka-experience nga. Mag-ampok sila masakiton, di man maayo dito. Naayo lagi. Kaya yeah, po yung mga milagro o nga karong kabuntagon atong diskubrihon balikan na to ang kasinatian ni Isaiah o ni Hisikayas ni atong unang panahon o sa mga disipulo o ang sa mga eksperyensya sa mga disipulo ni Kristo o ni Apostol Pablo o sa mga gipangayon ni Jesus sa iyahang panahon. Mao atong basahon diya sa ikaduang mga hari kapitulo 20 bersikulo 1 hangtod sa 7 unsay nahitabo kay hari Isikias kaniyadto ingon pa sa Dios niadtong panahon na nasakit si Isikias himalat yo na himala na. Ah. Unya, miadto kaniya si Isayas, ang anak ni Amos. Go, giingnan siya. Kini ang giingon sa ginoo. Pangandam kay mamatay kana na. Kung kaniya to, giingnan siya sa Diyos, agi sugo sa Diyos si Propita Isayas, nga sultihan si Isikaya nga pangandam kay mamatay ka na. Karon kin may magsulti kasagaran? Ang doktor. Unom na lang katuig imong kinabuhi, usa nalang, nalang nalang kinabuhi. na lang, duha na katuig, pangandam kay pila na lang katuig imong kinabuhi. Kahimalat himalat yun na. Mitubag si Isikayas. miatubang si Isikayas sa bungbong o nagaampo siya sa Ginoo. Miingon siya. Ginoo, o oh, Ginoo, hinumdumi in taon nga nagmatinumanon ako diya kanimo sa bugus kong kasing-kasing o gibuat ko ang makapahimuot kanimo unya binang midangoy-ngoy si Isikayas. Grabing yang hilak dangoy-ngoy yun, nagbakho. Bibiya si Isayas sa hari apan sa wala pa gani siya makagawas sa tunga-tunga nga hawanan sa palasyo giingnan siya sa Ginoo Balik ngadto kang Isikayas nga pangulo sa akong katauhan, og ingna siya nga kini ang giingon sa Ginoo ang Dios ni David nga imong katigulangan nadungog ko ang imong pag-ampo og nakita ko ang imong mga luha Ayon ko ikaw o sa ikatulong adlaw lakaw ngadto sa templo. Dugangan ko kinsi katuig ang imong kinabuhi o luwason ko ikaw o kining syudara gikan sa hari sa Assyria. Panalipdan ko kining syudara tungod og alang sa akong ngalan o sa akong sulugoon nga si David. Busa si Isaiah nagpakuha o dinukduk nga igos aron iampol kini sa hubag ni Isikayas aron maayo siya. Unsa man ang hinampol nga igos? Fig tree, dahon sa fig tree. Do na ka importante nga nga atong dapat masairan karong kabuntagon mga igsuon. Unsa man kining tulo ka kamatuoran? Una, ang juice mutubag gayud sama pa inobsanon nga pag sa masakiton. Ano bang magpakiluod ka sa Diyos? Ingon si Isa, si Haring Isa, si Kayas, Oh, ginoo, hinumdumihin taon. Huh? Nagbinutaan niya ako. Wabiyabiyog ko, nagpabuyag ni mo. Huh? Sa tibo kong kinabuhi, akong tingwa, ang pagkabalaan biya gayod. Well ang kamaturan mga igsuon mau kini Aduna ito sa Dios nga oo diha dia tabangon sa Dios imu mang pagampo do na usab hulat usa Wait. tangad sa do na usab dili kini apan mau kini pero walay pagampo nga wala tubaga sa Ginoo gitubag na siya satanan Kaya ang Ginoo mutubag ayod sa tanang mga pag-ampo. Ayang tubag? Oo. Hulat usa. Yes, na magyapo na. Pero not this time. Yes, na magyapo na siya. Huwag ka nang dili kini, apan mau kini. Gitu ba, gyapo ka sa ginoo? Dili kini mo imong ipungayo, pero gatagaan kaniya mas nindot para sa iyang panlantaw alang ni mo. Bakit mas maayo? Pero usay, mas magbagulbol mag patag dili kini ang ihatag si Ginoo nya mau kini kita pa kinsa pa mang, mas mangialamon nakabalo sa mas makaayo nato kita o ang Ginoo dapat makasabot anak nga kay wala gihatag sa si Ginoo kini mau kini ang gihatag kabalo siya unsay mas maayo alang nato kay kay isikayas oo dayon ang tubag sa Dios wala pagani nakagawas si propita isaya sa tunga-tunga sa palasyo. Noon, lapad mo po ng palasyo. Abot mo siya, nag-usa ka, ektarya ng palasyo sa hari. Nung naa pa lang siya dito sa tunga-tunga, ipabalik na siya. Itubag na yun ang pag ni Haring Ezekias. Pero si Apostol Pablo, tulob ya siya ka higayon nag hangyo sa, sa ginoo. Pero unsa itubag sa ginoo niya, dili kini apan mao kini atong basahon para klaro apan aron dili ako magpahitas un, tungod sa katingalahan kaayong mga butang nga akong nakita gihatagan akong tunok sa unod nga gigamit ni Satanas sa paghasol kanako aron dili ako magpagarbo sa makatulo nagambo ako sa Ginoo nga iya kuhaon sa inyong una-una, dili seryoso ang pangamuyo ni Pablo. Wala ba ito siya nagpaubos? Wala ba siya may hangyo? Hangyo lubo po Tulo ka hangyo. Apan, ang iyang tubag maokin kini. So, dili kini pero maokin kini. Igo kanimo ang akong grasya. Muna itubag sa, sa pag ni Apostol Pablo nga. Ayon ang unsa man balatian nga nakahasol niya kay sa imong e kaluya makita sa hingpit ang akong gahom muna mga igsuon siguro ang uban kanato dismayado nga dugay na majud ko nagampo si Gino, kay mo ingon nila mo tubag man jud sa pagampo ang Gino. putubag man jud pero basig mao ang tubag ni mga Dili kini, pero mao kini. Mao nga, dapat, ato pong ablihon atong una-una, atong kasing-kasing, nga kung wala gihatag sa ginong atong gihangyo niya, doon na siya gihatag nga lain nga mas nindot. Ana siya gihatag nga maayo. Oo. Oh. oh. tama man siya grammar, pero murag, dili maayo paminawan nga, ah, gihatagan si ginoog lain, dili. Gihatagan kasi ginoog maayo. Oh. Wa niya ang imong pangamuyo, pero ang yatag sa ginoo, mas maayo alang kanimo sa panglantaw sa Diyos, diri sa atong panglantaw. Ikaduang kamatuoran, ang Diyos mugamit usab og tambal. Gi presita Prescription. Google nako na ko ang binisaya sa prescription. Resita man. Oh. Tambal. Proseso o instrumento sa pag-ayos sa mga sakit. Munang dunay mga kristuhanon nga kung mo inom kag tambal, kulang na daw Sayop ka pagtuo. Sayop kana. na. Kaya ang Diyos mismo naghatag og unsa itambal kay Isaiah naghatag og prescription o wala pa may butika sa una kung nuna tay butika ah, uh, i siya to tambal sa hubag hubag ra biya tong sakit ni Isaiah pero mapuno ka sa hubag uh, mamatay bugo oy dili nimo di na ko ma-imagine kung makalingkod ba si Isaiah og tarong kung yang lubot na punog hubag yang ilok na punog hubag ang agtang ay hubag. Imagine mo na, mo na, ang iyang hubag, ikamatay yun niya. Pero hubag na to yang sakit. Wa mo po ingon nga, hubag nga bali. Basta kay hubag. Boil, hubag na siya. Uyapos. O, oh, unsa ba ka para sa ato, ka nang dagko kayong hubag. Ang gipang nana ng hubag. Sakit kay itong hubaga. Pero unsay risita. Risita busa si Isayas nagpakuha og dinukdok nga igos dahon kini sa fig tree gidukdok aron ihampol kini sa hubag ni si kayas aron maayo siya karon kita unsa may tambal nato sa hubag mayana no o alubira basta mga herbal kay wala pa may sayang tapik ko nga medisina sa una ni irbal. Usah, pero tambal gi risitahan siya og dinukduk nga igos mao kanay gigamit sa Ginoo oh. tambal karon gigamit sa Ginoo oh. pag-ayo sa, mga balita yan, mga cancer ah, medisina nga pinaagi sa siya. tambal magyapuna O, ang gisugo, si Isayas, nga magpakuha o dinuklok. Karon ang gisugo, nga magayos sa mga masakitong ah, doktor. eh okay, moderno naman atong panahon. Unsa pa diyon? Sa panaa niya. Si Naaman nga sanlahon mitunlob sa makapito sa suba sa Jordan. Adunay proseso. Wa naman siya ingnan ni Eliseo nga, okay, uli na kay naayo na imong sanla. Nganong <laughs> gi bagulbol bi ni sa naman sa tagda suba nga limpyo nganong diri pa man sa Hurdan, nga lubog, diri pa man ko gi, pat, ni Eliseo. Dili <laughs> unta siya. Kay siguro atong panahon na nagbaha na lubog. Pero yung sa iya mga sulugon, anong dili ni man nimo? Sulayan kumandir kay sinaaman, kumandir sa kasundaluhan sa Syria. Kalaban pa yun sa Israelita. Kapalo ba mong sa panahon ni Propeta Eliseo, Wala yung Israelita nga naayo sa sakit sa sanla. Ringlip ruse. nga gamhanan man ang ilang Diyos. Ang ila pang kalaban mo yung di ba awkward kayo? Kung ato pang Atong ibutan sa atong panahon, sa panahon sa kamakup, wala joy na ayaw nga masakiton. Pero doon na pa'y dili membro sa alayas, mo na, diba na ayaw. sa pastor. Di ba awkward? Kaila sa unay. Nga na po, wala joy na sa mga bisag usa kasanlahon sa panahon ni Eliseo sa mga taga-Israelita. Kanihinong taga Syria, taga Assyria nga commander sa sundalo mo pay naayo sa sanla. Dili na ta magdugay da kay do na po nay, hinungdan kung ano. Pero nay kamatuoran. Mo ni ang risita o tambal nga ni patapat aron maayo ang sakit ni Isikayas. Oh. Fig tree. Do nay mo dagko do nay, po, o, ban, na puy gagmay uban na puy gibutang na sa pat pag search na gapon, bulak naman ni. Eh. Uh -huh. Kay gibutan na magi -gi, gi himo bulak. Napod mau ni si Naaman. Uh -huh. Ang proseso sa pag-ayo sa sanla ni Naaman, ito slob o kapito sa suba sa Hurdan nga lubog. Ini human sa kapito katuslog. Mikawas yan na ayo ayahang sanla. Kaya eh kung dili pa na proseso, wala na na gaayo na, na, na. -ayo sa dayon. Napoy pang pamaagi nga pag-ayo sa Ginoo. Ang mga Israelita nagbagulbol batok sa Dios ug kang Moises. ang Dios mipadala padala og mga bitin nga malala og ipamaak ang mga tao ug daghang mga taga-Israel ang nangamatay ay panahon eh nga na nag sila. Nagbagolbol sila, ingon sila. Anong gidala man ta ning dapita, gipagawa sa Ehipto aron lang man ta, mamatay. Uhaw pa yun sila sigi sila kaon nga. ingon sila unsam ning klaseng pagkaon. Balik-balik na lang. Sumun na kayo. Ah, suku ang ino. Gipadalaan sila, malalang gi Gipamaak. Ah, nangamatay ang uban. Na nakamatgo naka nakaamgo sila nag hinulsul sila unya sa diyang nag sila kay nakaamgo sa ilang mga sala kay nangamatay sila kay pamaak sa bitin mao ni gisugo ni sa Dios gisugo sa Dios si Moses ingon sa Dios o giingnan sa Ginoo si Moses paghimog larawan sa bitin nga bronze og ibutang kini sa tumoy sa usak katukon. Og ang hipaakag bitin, dili mamatay, kun makatanaw ni ini. Busa nagbuat si Moises, og bitin nga brunsi, og ibutang kini sa tumoy sa usa katukon. Og kun ang hipaakan og bitin, mutanaw sa bitin nga brunsi, dili siya mamatay. May instrumento, na simbolo nga gigamit. Kini, simbolo ha, Mohonin ginagamit karon sa medisina. Tingala ka nga anong mga logo sa ospital sa doktor na may halas diri ni ang origin kay nag simbolo healing kaayuhan. Gikopya na lang sa Biblia. Pero doon na ni nag po niya sa kay Jesus. Nga kung kinsay mo toto kay Jesus, maayo. Nagsimbolo po na sa kay Heso Kristo. Kanang maong logo. Pero gigamit okay, og naggamit og instrumento. Nga wala laman yung nasa Diyos, okay, kaya naghinulsan na mo, maayo na mo sa inyo mga dili na mo mamatay, dili na mo dutlag, Di na mo dot binum sa bitin. Ipahimo pa yun si Moises, no? Pahago-hago pa yun si Moises. Og... Ug... Pila pa kauras ka ito, ka, gimo ni Moises og brunsi. Wala pa na ng brunsi, nga bitin, dagang pa ito Dagang pagkiruto ng amatay. Ang ito na ni Moises, pagimo. Kay magpabukal kayo. Au, magpabaga pa, binagkayo. Aho, magbaga pa, aron maglanay. og brunsi, aron mapurmag bitin ingon ana piro sa diyang nahumana gitutukan nila katong napakan adi ah, na sila mamatay instrumento karon daghan namang instrumento sa science ang gigamit sa Ginoo na mga aparato instrumento so unsa pa ba ang atong Oh, kani usab sa Marcos 8, 22 hangtod pag-abot nila sa Bitsaida, di ay usa kabuta nga gidala sa pipila katao ngadto kay Hesus. O gihangiyo nila si Hesus sa paghikap kaniya. Gigunita ni Hesus ang kamot sa buta o gidala niya ngadto sa gawas sa balangay. Gitutuhan. Unsa may ituto? Simpre laway. Oh. Ni Hesus ang mga mata sa tao o gihikap kini unya gipangutana niya. May nakita ka ba? May gani kay butano dili makakita sa pagtuto. Mga kwak doktor may hiling manuturon. Mihangan ang tao o miingon. Oo, nakakita ako mga tao. Apan mura sila mga kahoy nga naglakaw-lakaw. O di pa klaro. Wala dahil sa maayo. Imagine. Si Kristo may nag-ayo pero dili dayon yun 100% na ayo. 50% pa lang siguro. Unya, hmm. gikap ni Jesus pag-usap ang mga mata sa tao. Ining e higayon na, mitutok ang tao o nahibalik ang iyang maayong pananaw. Masa may masabda na ito Ang proseso din ini, wala dayon maayo ug diha-diha ang buta. Kung nga tayong mga sakit, nga dili pun maayo diha-diha. Proseso. Wala ma one time. Dili para sa ubang hilanat, inum kag para sa kag paracetamol ron ugma, wa na. Pero nay uban mga ubo nga isa ka semana wa gyapon maayo ang ubo. Proseso man ang pag-ayo. Unig usaka kamaturan kini nga usahay ang pag-ayo sa Ginoo sa atong balatian, sa atong sakit. Proseso inanay. E nga nung wa man niya ayuhada yung buta. Nga, pwede raman to niya, ayuhon na yun. Pwede rin niya yung Okay, makakita na ka. Human. Iyap yung gitotuan. Iyap yung gikap-hikap. O, usay sa'yo muna kita. Dapat makasabot yun ta sa pamaagay sa ginoo ba para hindi rin tala yung nga. Dugay naman ko nagampo. Grabe nang inong na kong tambol Wa, mamang kumaayaw. Ang sapay sunod. Nakamatauran ang Diyos makaayo sa sakit, sa lawas o sa kalag sa tao, pinagi sa pulong lamang, mo mani itong gusto. Kaya mo po, pulong lang. O, ato basahon, misakay siso sa usa kasakayan, o mibalik pagtabok sa lanaw, o miabot abot sa iyang kaugalingong lungsod. Unya may pipila katao nga nakatod kaniya ug usa ka paralitiko nga gipahigda sa duyan. Nakita ni Jesus ang katako sa ilang pagsalig kaniya og miingon siya sa paralitiko. Anak, ayaw ka balaka kay gipasaylo na ang imong mga sala. Masakiton niya ang iyang giingon, ayaw ka balaka kay gipasaylo na imong mga sala. Unya may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon sa ilang kaugalingon nagpasipala sa Dios kining tawhana. Nasayod si Jesus sa ilang gihunauna. Ung miingon siya, nganong naghuna-una man kamog daotan? Hain may sayon isulti, gipasaylo na ang imong mga sala o bangon og lakaw. Karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon dad-a ang imong higdaanan og pauli sa inyo. Oh, imagine. Din ni, giayaw ni Jesus, ang paralitiko, pinaagig pulong lamang, o gipasaylo ang iyang mga sala. Nasabtan niyo mga egsoon, ang pamaagi sa Diyos, pinira po siya, muayo na to pinaagig pulong lang. Pero nga mututo pa man siya sa uban, anong nung mugamit pa man siya, hampol, sakit ni Isikayas, nga gamhanan man siya nga Diyos ang atong gamhanan nga Dios tanang pamaagi iyang ipakita sa tawo unsay posible mga karo nga panahon tanang pamaagi aron maayo atong sakit ug balatian gitugot sa Dios ayaw lang to mga orasyon orasyon sa mga magic magic sa mga kwak doktor kay daotang espiritu to mga donay magdugay sa ospital, doon na po'y ampuan, maayo na po na Kaya, mamamang ka pinagig pulong lang, maayo na. So, ah, himaya, kahit ako maka-experience na tag, pinagig pulong lang. Pero kung gusto sa Diyos nga proseso ang pag-ayos sa ato ang mga sakit, atong dawaton kay nasa'y purpose, anak na sa plano na ay purpose. Kanina sa ay purpose ani para masayon ang mga tao nga sisus, mo ay misiyas kay makapasaylog mga sala. Pinagig pulong lang. Ang paralitiko at ah, god bangon, pulong lang. Pero ang buta gitutuhan pa. So nakasabot na mo sa pamaagi sa Dios sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. O alang ka na karon karoon, kani ato mahimo kay sige na matag antog ospital. Ato puning sulayan. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa iglesia aron magampo alang kaniya o sangalan sa ginoo magdihog kaniyag lana. Ang maong pagampo ngayon nabanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang ginoo mo pahiuli ka niya sa maayong panglawas o mo sa iyang mga sala. Busa, pagsuguray ka mo sa inyong mga sala o pagampo sa usag-usa, aron ka mo mga, mga ayo ang pagampo sa tao ng matarong dakog kahimuan. Kaya ang kantik sa mungod ani sa unang panahon, sige man sila lalis-lalis, sige sige away away O, sige sila glinibakay mo gibadlong sila si cago, nga mo nang magpinasayloay sila para maayo sila sa ilang mga sakit o mapasaylo sa ilang mga sala mga iksoon, karon ato kaning buhaton kung kinsa kaninyo ang gusto nga magpaampo yang balatian pinaagi sa gahom sa Dios ang instrumento din ni lana wala ni gahom ning lana why magic ani instrumento ra ning lana bibi oil guna pero sa atong nasabtan sa pamaagi sa pag, pag ayo sa Dios mo gamit sa instrumento pero sa unang panahon sa karaang panahon ang lana herbal Katong, kung sa karun pa, herbal oil, boy, mo'y sa ilang mga ulo, aron sila maayo. Pero instrumento usab ka ang Lana, simbolo sa pag-ayo sa Diyos. Magaduo lang kita din eh, sa tubangan, si Pastor Ramsel, si Pastor John, mag ampo kaninyo. O kinsa ka gusto magpaampo. Hinumdumi, dili lang ang lawas mo'y ay ayohon sa Diyos, kundi pati atong kalag. O, emotional problem, katong mga depressed, ayohon na sa ginoo. Unamo mga kauban sa panimalay nga doon mga sakit, kamo ang representative, instrumento, pwede kaya po na. Sama ni kapitan sa Romano, sa ruma nga sundalo nga ang iyang anak tuwa sa balay pero siya adto kay Kristo iyang ni Jesus ay mo anak giayo na so pwede gyapon nga kamo moy representative sa inyo mga kaparentihan o, o, inyong kaila nga nagmasakit kung asa man sila sige si Haring si humansya human giayo sa Ginoo miadto sa sa templo ug nagpasalamat sa Dios. Gani do na siya gisulat. Human siya maayo sa sakit. Ingon pa niya, gipakaingon ko mamatay ako sa kaadtuhon sa akong kinabuhi. O magpabilin na didto sa siyol hangtod sa hangtod. Gipakaingon ko dili ko na makita ang Ginoo dinhi nining kinabuhi ah ug dili na ako makahigayon sa pagpagkita sa akong isik katawo dinininining kalibutan ang akong kinabuhi giibot o gikuha gikan kanako sama sa tulda sa magbalantayng karniro sama sa usa ka gilukot mo ang akong kinabuhi o giputol gikan sa hablanan gisakit mo ako sa adlaw o gabi og nagbuntag ako tuaw sa pagpakitabang daw gidugmok sa usa kalion ang akong kabukugan. Gipakingon kog buot mo akong patyon sama sa langgam nga sayaw og tabon. Nagpanawag ako og mi agulo daw sa lampati. Lapoy na ang akong mata tungod sa pagpunay hangad sa langit. Nagantos ako sa kasakit o ginoo luwas sa taon ako. Apan unsa may mahimo ko nga gisultihan naman ako sa Ginoo ini ug siya man mismo maoy nagbuhat niini dili na ako makatulog tungod sa kaguol o Ginoo ang akong kalag mabuhi uban kanimo busa hatagig pahulay ang akong espiritu ibalik kanako ang maayong panglawas o ang akong kinabuhi ang kapitan nga akong nahiaguman alang ra usab sa akong kaayuan apan gilawas mo ang akong kinabuhi gikan sa gahom sa kalaglagan o gikalimtan mo ang tanan kong mga sala kay ang siyol dili man makapasalamat kanimo dili makaday kanimo ang kamatayon katong ato ana sa lubnganan dili na makapaabot sa imong panabang ang mga buhi lamang mo'y magpasalamat kanimo sama sa akong gibuhat karon ang mga amahan mo sugilon ngadto sa ilang mga anak bahin sa imong kaayo o Ginoo, giayo mo ako. Busa, mag-awit kami kanunay dito sa templo. dinuyogan sa mga instrumentong may kwerdas. Kini mao mga pagpasalamat ni Haring Isikayas. Magapasalamat usap kita sa Ginoo kay nasayod kita nga ang Dios nagtubag gayud sa atong mga pagampo. Ginoong Dios, salamat nini nga ni higayon nga gi hatag mo kanamo nga among nasabtan kung unsa ikaw magaayo sa among mga balatian. Doon ay instrumento, doon ay ug pinagi sa pulong lamang. Ako nag-ampo, bisan na mga nasa online, ikaw usap magahikap kanila, nga sila magaduol usap kanimo, a pinagi sa pulong, maayo usap sa ilang mga balatian karon unsa may balatian nga anaa kanila Ginoo ikaw magaayo ni ini pinaagi sa among Ginoo Ginoong Hesus ang ngalan nga gamhanan sa tanan Amen